Okay. Dito na ang laban. Sagisi. Hihi, Sagisi first. Oh. Congrats. Ya, semua. Ay. Ya, Amir. Kuas grip Superman. Huwag muna tayong umuwi. Sumusuka si Zian. Charming. Cuka na po ng baby niya. Katuloy na cuka. Balik. Yatad. Hapit may matikyaob. Taga ka kong jigging sit up. Hago! Okay. Naningan yung kipaw. Marigod no, National High School. Loh, sipot lagi na ako. Boy Burger. Kain. Abangan nyo ang video ni Boy Burger. Murag yung para content ba. Manglawag ni siya niya guys atong atangan. Jigging sa taron, jigging. Atag makamamaw kita ron. Kamamaw taog mga 9 kilos. Saro man gyud pusla naman. Oh. Pangmalakasan. Boss Arvin. May buntag na. Dugay na kita ang kita da. Warning. Mao ni Zian? Ha? Mao ni Zian. Zian? Boy. Zian. Oh. Si Boy Burger. Da? Burger? So kinim kag burger bas. Ano ka? Isak burger? Pronsit. Ari ka. Pronsit ka. Kaya muna abot. Kay para di ka maututan ato kaluyo maututan nga Boss Arvin. Kaya bungog yan. Ha? Ato bang na to? So we are at the... We are live at the Charming. Fasten your seat belts. Ito bang nagrito eh? Para di maklaro ang iyang suka guys. Para di maklaro iyang suka. Abangan. Okay. Tika option dahil. Sama si Mr. Turtle man. Trolling. Dali mga barracuds. 2 ka kilo. O kuan kanang balila nga na po ka kilo. Sayo pa guys buntag ba? Wa sayo magsuka-suka ha. Lami pa kayo bina. Mura mag-sunbathing. Kisan gina nimo kay para. Naligat mo kay ni suga-suga. Ambot og siga ba? Ni siga re. Okay. Dito na ang laban. Strike? Taro nga na eh. Strike. Gay kayo. Basig na na yung suroy. Kuhaan nga ng kubutan. Takay ba? Ay, sorry Jay. Hit kilos? Nasik na Jay? Sure. Gaya kayo. Si time out. Sure. Oh. First jig. First.
Nakakal mga tayo niya, aw, trail mga tayo niya. Di mo man kaabot og 100 good. Ayaw isa ka taas eh. Say 170 ba nga wa kaabot 100 eh. Balik. Di bukat jud ang jig oy. Natural bukat jud ang jig pila ko na ka grams. Og maghug sa kag mga tag 60 pod. Balde na sila. Og 60 pod idi paliron ra pod. Sakto na na. Di jud mapalid ba straight kay linya no. Away ka mo sa babaw na gaan kayo yung iwan. Ah. Bagi na bagi. 300 gini ako asi. Ano ito? 80 ba yung gyatag? Sige lang para parehara man. Salig lang. Nalagi. Right? Strike. Sukul. Nga nang murag imong bin na makay na imrad. Ko ako no, basig nanay kubutan lagi. Na. Gay. Kumbutan ko na. Kumbutoy. Kumbutan. Gali. Basubal? Ah, sagisi. Sagisi. Wala. Ito ilan? Kumbutan. Kana day ni bugat man. Buti siya. Lagi. Pag ganito, kumbutan lagi dali. O gali yan siguro ni bugata. O gali yan, bugata tali. Kumbutan balik na natin. Muna. Lagi siya. Gi, Alay, saka. lagi. Nagtanaw ra ko riha kay ako tanaw unsa ni iyang kuha kay basig bro po ni sig sirin ba nga. Strike. Ngag bato ra gud. Inalagi na sod kay Benman. Kailang meter? Sukul na. Wala. Naman. Sagisi. Hihi, sagisi first. Oh. Congrats. Huk no? Oh. Wow. Ay! Sagisi. 1-0. 1-0. Gara-gara lang umusaw. Bantay laga. Kuha. Ganihar. Ganito to paghihiro siguro. Muna to, pingin ko to paghihiro. Iburo to ni mata yan. Balik ka natin. Wag dito nimo. Hindi kayo may sukul. Di mo kay na masuko na sagisi pod. Sukul siya kung kuha. Nazi? Okay, ito. Slow fall na siya si. Ano ba anak? Ya, padugayon nimo anak. Tabalik ko eh. Saka. Okay. Saka. Pila naka-grams din? Ha? Minsan? Taga-gan. Dako na kay singot. Mura mo taga-jogging ano yun. Taga-gan yan. At tari. Dahil ko ano, may 150 na. Sama ka ba sa'yo? Sa baan na, sa Nimoy? Sige lang, kaya nagabot mo mga 150 200, gaan na kayo si? Hawa makaibaw ka usay kalainan si? Nabuya siya lawas ganda. Time out. Na dire ay kabulaka ato dilis dan si. Ha? Ato man. Oh. Ako sana or may sangit. Tanawa sa kalisang. Gaan na kayo na si. Soy isa na si.
Ah, sakto lagi to, boss. Isa sakto ra to kay exercise. Oo, lagi. Warm up. Bugat na to eh. Warm up kayo ay. Magkadool, magkabuhat. Bugat din ka. Init ka lang kayo. Ay klaro boss Arben eh. Nakatawa ra boss Arben. Ipaningot na siya ganina. Sige na grill. Hindi, katong iyang grill. Nagdugay na ito sa kay. Alang, Saka na to. wala siya kinaya. Wala siya mukha na kuno kaya. Ano eh? Po yun. Ah, hindi na kaya kakapuyin na. 150 grams ah. Oh, di ba? Gamit kayo ito sa. Pero dili gamay. Ano gusto biyan sa? Gamit kayo ito lagi. Patugad boss, yung jig. Z. Itugkad gina ng mayo. Ipatugkad eh. Nasa kon buto mang kaon. Ah. Lamlaw na ni diri oh. Adring kaon kay laom kayo. Hawa. Kam tayo dai. Kusing tayo. Maka na singta. Wala na. Kaya nagisingot di kayo. Boss, camera mas ka baby. Scammer. Mo na ikuan god ka ng part na sa hazing. Ano yung panay mo jig eh. Ito magigitaragit mo ron. It's okay. Gaan man. Ah, imuha ni. Ha? Imuha ni. Joke boy. Yo, Seb. Dili. Ha? Dili. Ano ba? Dili lagi. Kuha na po. Ha? Eh? Tukod? Ha? Lagi. Lagi. Ito sa manggod. Sabay, bag. Nasa bag, eh. Basta na ang bag? Seb. Ha? Naglasig ba to? Kapol. Unsay may gidadani mo? Ako. Ha? Nakakay gidadada no, sikreto kay no. Brief. Brief. Ha? Kuan. Superman. Ay, brief Superman lagi. Brief. Wala mo, Seb. Ha? Wala mo, ha? Wa gidrapan ako. Ha? Tukod naman. Saan mo, Seb, ba? Drop lagi ko. Tagat iya, nakadrop. Nagbuo ako? Ya, okay na na ya. Sa. Buang gino? Buang gina. Isa kayo kay gaan kaya ko ayo. Hapon. Ay gidrapoy buang. Niga ano maya kayo. Ha? Loh, wala naman ni soda di. Tada. Yo. Saka yo. Buang ulit. Isa po, Seb. Saka yo. Saka ba? Wala. Imo nga na. Alexis. Salamat kayo sa pag-alsa yo hayo. Salamat kayo sa pag-alsa sa akong jig ba nakaabot gyud sa taas niya. Ako nang buyan ha. Yo sa buong ay. Ya, amer. Kuas, brief Superman.
Pawa ba rin, iskapoy na, kanang na mo bira ba sa imong jig ba? Yahay na kayo eh. Buksaki! Sako ba niya? Sako kayo. Sige. Sagisi. Buksaki! Swerte na sa buksaki kay. Bantog ang buang sikitawa. Gina ko kita mo nga. Kamuya. Si Zian kasi tanaw mo siya. Ay ka nag-drop ko niya. Wa mo lagi na nagisog lagi. Nag-drop niya, nakasirado. Gaana na magsugsaka bitaw murag yahay ra kay ko to. Ano lagi ta? O sige dali mo yo. Kamuya. Samok-samok ra mo ko diri dai. Aton magabaan dali mo. Kamuya. Kombate Zian. Scam tayo guys. Scam tayo. Dave gani ilagay sa plano. Dave mo yung lagi na sa plano. Wag ito ko plano. Ay gino sa gara-gara. Nikalit ra gyud nag-kiss ng inyong jig diri sa kuha. Wag ko sa ana. Si Zian ato nang kato ka Zian. Plano sa to. At least nakasaka kong kausap ba niya. Wa ko nakansi. Gika po siya saka sa kong jig dyan. Sukol ko to. Lah, grabe yung kasinta ko. Okay na kasi yan? Okay na ka. Bukan yung jig no, yan no? Okay, natin mo kay usa ko, balik duha man. Ay! Okay, natin mo kay usa. Nangyoyo na ako kawan rin. Sige, matar. Ano na, swerte kayo ko yung Superman nga brief. Superman nga brief. Wah, atoy. Superman nga brief. Yan na, bagi po, na lagi. Yan na, bagi po, na lagi. Ay, sana online Superman nga brief. Tanso. No. Na hinihilo ka na eh. Natanawa, hinihilo. Bukan. Hinihilo eh. Natanawa yun. Lagi, ang mali sodri. At natawa na. Grabe, ang dagat hilo. Dagat na eh. Dagat na. Ligot. Grabe, namlas mo nun siya mag-ulag. Grabe, dagat niyo dre sugod mo soy. Hilo man. Oo. May klaro ng tawanay. Ana, gitumba na natog mayo yang igi. Ano tawanay. Karon mo siya gihunong na ta. Yatan. Klaro ron da. Wala na atong teknik. Hindi ba ni sodre. Tawanay. Sige, ka. Kaloon. Di na, kaya itamos ka bug atin nga pag nadi. Kasi gapa. Okay, ito yun. Okay. Di. Namun di ba yan? Namun tubig. Dagat ko dai. Grabe dagat ninyo dali boss kay hilo. Hilo color yung dagat boss. Mura scam ni dagata. Kamu ganun ka. Bagay siya rin nang habo na si boss Arvin na si nasa layo.
Buganso. Isa man wala lang ko nangilagay. Ah! Dagat na, dagat. Ano sa karang yun? Saan yung pag-ihi ka mangingani mo yun? Barog. Urog. Isiyo na mas buntod. Nakakatan yung nagdagdag. Nangabuan ng Boss Arvin, kayilo. Bro, isda. Isda, kainom ay. Sa isda to. Dilit ako lagi. Puwa, ang isda niya, ang tubig ilo. Isda lang, kainom. Inom ihing isda. Bro, isda. Parata po na eh. Mas para pait-pait na pa doon. Parata sa hihinga eh. Oh, Zian. Ay, kay higda. Ata, tawad na yung kalit. At balance sa ganito. Relax na ba? Ano ba? Nakaihi naman ka, so gaan-gaan na ka. Dahil gamay kay. Mainit. Oh, why init? Why kapoy? Okay, nga nirang baud. Gwen Chana. Wa manangin ni Gwen. Wa ka manangin ni Gwen. Zian? Tawa mo chat ang buwa ko. Shout out ni Ma'am Gwen. Naray. Wa mo chat. Wag tularan. Wag tularan si Master Zian. Boy Burger. Boy Busaw. Sig pagi. Okay. With 20 grams. Ari sa tasa. Junior 60 grams. Try. Wag muna tayo. Ari ta junior ba so? Boss, junior 60 grams. Awa, alsa lagi ni ron. Hingigo kayo niya akong gikisan. Ibutan sa diabi, tayo mong katong pangalan mo. Ano naman ka? Logi. Logi. Kay para di mag... Kuhan. Naglison. Hingihi na sa din siya. Ala, magsirit-sirit na sad ni ron ang ba. Okay na, baby na. Tsuka ng bibi na. Gamit ang kapong 732, 60 grams. Vertical jigging. Sharo. Queen Chana, shout out. Tsuka ng bibi niya. Huwag muna tayong umuwi. Sumusuka sa siyan. Tayong umuwi. Nanugaban. Huwag sa kuwan mo inom tubig. Nanugaban. Nagluwa-luwa na ang among amigo. Iziyan nga boy burger ni. Oh, hoy. Wa na ni nahimo. Oh, nawa na nagluwa-luwa na. Oh. Oo, charming. Murag feel ako katong nakuha na siya sa daglay niya 10 kay itong 280 grams to niya. Pink nga rabbit. Mister. Sige lang kay it's part of growing up. Yan ang suka-suka. Ano? Shuriakus. Nga naman ang baby ni Chuka na. Nanay mo dagsa kay nang lawg na. 60 grams ato i-cast. Cast na to. 60 grams. Nga kuan. Blue pink. Babalik yan lang.
Tapos mga kay Blue pink. ulo na po niya. Ah, casting na. Ipusit. Huwag muna tayong umuwi. Sumusuka si Zian. Gawa sa photo. Lupa. Itlog ang nigawas. Dili ang photo. Ipagawasan na tanan Zian. Oo, gani. Kaya para mauman na itong video ba? Sige tag-play niya. Di na mo suka. Boto na malubat ba? Tulo ni ka battery. Ug mo nya pa rin malubat. Ating kulkogon. Charming. Are you okay? Are you okay? Okay. Naning kayo? Oy! Yuki po! Naning Follow kayo. 60 yan eh. Pagkuha dia. Kaya nag-drop ko. Ako din tayo. Huwag muna tayo nga. Mana siya suka ha? So, mana siya gana guys. Charming! Chuka na po ng bibi niya. Katuloy na chuka. Ano, inom-inom mo ng bibi niya. Strike! Uy! Uy! Strike! Kalit ka kaghinay. Kano mo ni? Kalit ka pangusog. Linyanon, puputi. Puti ito. Mga yung mga linya sa mga gwapuhon. Gusto na ba? Ako tayo sa luso? Ha? Cutie, sa na. Cute. Karonday. Lah, Cutie. mura mo nagnaabli. Ano ni? Unay di ay. Bantog ra. Relax ra kay ko dre oh. Ay. Suka-suka lang ang usa diya. Woohoo! Gwenchana. Gwenchana. Higda na. Nararamdaman ay. Nakatawag na siyang usa. Ay, ulan. Tagay kunlan. Hey, murag lain na ginaya. Wala murag siya natumba. Nakayawa siya kaya wala siya natumba. Dali ka bangon eh. Ay kay sandig speaker sa street ra. Nya, ni kasuka nimo ba? Ay kay ana dig mayo. Tubangan lang. Bago makita. Ana nya, smile gamay para smile sa camera ba. Smile for the camera. Ara dapit J na. Ara ya suka kay para ara man ko mag-jig. Karon kita na yan. O para nailaw ba? Ayaw po nang bugsaya yung sinuka. Ang gawas mang kape. Kating nga train 1. Chito Tot! Chito Tot TV. Shout out to Chito Ngot o Chito Tot TV. Wa palibak eh. What a bang! What a bang, Chito Tot. Okay. One down. Wa ta kag isda pero kuha tag suka. Ano ka? Susuko or susuka?
Abot naman yung jig ya. Ha? May Dili. Oh, balik. Yatad. Hapit man matikyaom. Taga akong jigging sit up. Hago. Patay ko sa akong asawa ni. Wala makausya jigger. Basta sa ko ha. Hago. Undang sa tagjigid. Kita kong kuanin, ego diri ba nabangil. Bangil? Oh. Pag-anak gruto niyo. Amo to na ka. Oh, di kay nabangil man ako tiil diri kay nag-alag ako diri. Kapag patay na no naman eh. Butan ko. Kasi ato kay dili na magdupo. Wa sa magdupo mo. Nga nasa ubos akong jigging sit up. Magdado kang do. Kanang kon, kanang agid. Nato niya to. Oh. Ato tong jiggingon. Ha? Pwede. Sige. Be. Wala pa itong mga manog red trip. Yambag sa koy kay. Saan magdikas eh? Dili sa magdupo lagi magdupo niya. Dili mga balance ba. Nag-ana rabi ako ato. Kasi pag tanaw to nimo yan, ana ka ba? Tanaw ka. Ate ako pero pasanginlan. Ay, lagi pang scam. Atay. Ko, story to tell lagi ni. Tagak mo ng jigging sit up mo na. Hi. May sad didi man na. Ano sad nang Tawa lang sa taroy jigging na po na. Casting lang sa taron. Sa kadagang sit up doon. Wa man gito. Gigunitan pa man to nakagod. Wa pa to nahuman. Wa pa to nahuman ako retrieve ba. Unya, asa man nga tagak naman ta. Kitay nabunog gid siya. Hindi wa ta nang igo bus mga taga no. Mao ganing gibuyan, nabuyan gyud to nako kay kabak kung nay mga taga. Nilikay pag ganay ko ani. Paglayat ako nilikay pa man ganay ko kay nay taga. Basig ni layat na ko dito paksit mo na kung pa kung kuan ba. Ato na tabasay. Kato pagod mo na nga niya. Oh. Kira ang sit up pero nga ako ba kasabaan mo sa sawa na ko ni. Tay. Ahay. Kumil po to tanan yan no. Ha? Kung kumil say. Pero mo. Ta, uli na lang ta. Buhay. Buhay. Tumao na lang to guys. Uli na lang tag-usa na itong sit up. Pabajoy ko ha. Oh. Nangaluya. Ha? Luya? Nangaluya man ako nga kauban. Ay, nabasa ko cellphone. Basa yung cellphone? Sure eh. Nayabo. Ha? Ano sabi na yabo? Ang? Yeah, okay pa. iPhone mo na, di ba? Mangbalik mo kita. Dili din ako. Abi na ko ang kanang iPhone ko na. Goy, kadagan wag na ko ana ni. Bro, ikaw ra gyud swerte ron tawhana ka. Udon man ah. Di mo na serta. Ha? Sakal ko ba serte? Sakay mo kabuhi. gamay takilid ba kurbaan naman siya. Dito ano ako ko niya? Dito lang to na. Ano? Di sakay mong dugo. Dili din ako ay. Saka, di na ko apod. Ni sakay mong kabuhi. Oh, di masulan, di pod lagi magawas ang kuan. Ha? Di pod magawas ang Tubig. langoy. Ano naman po na itubig na sa sud? Ano mo kay tubig sa gawas? Ipo. Na. Kamaayo. Bukari na, bukari. Di na tubig. Nanay apil ihi ni mo dia ganina. Delay, kuan to, ang suda to. Hi. Salbar pa lagi natin to. Albar pa na eh. Okay pa na. Rekon to na ako. So mga na to guys, sa sunod na pod, wala na sa tayo jigging ron. Balik ta sa Mamaw series.
Ug sa ajing. Kuya. Una to guys, bye bye. God bless.